Patay nang nakitaan sa sapa sa Mandawi City ang usa ka 11 anyos nga batang babay. Kagahapon pa kining milakaw ug gipangita sa iyang pamilya. Ani ang report ni Nico Sereno. Mag-alas 7 kaganiha nakitaan sa sapa sa may Sitio Alliance, Basak, Mandawi City ang patayng lawas. Iya kini sa 11 anyos nga si Erica Kabatingan lumad sa maong lugar. Kagahapon pa kuno milakaw ang bata sa ila apan wala na mauli. Nagdiin-diin nagpangita ang iyang pamilya. Gani mi-post ang iyang inahan kagabi sa social media kung dunay nakakita kaniya. Nagtuo siya nga nagka-seizure si Erica pauli gikan sa iyang iyaan ug posibleng natagak sa creek. Makadaghang higayon na kuno siya nga gitabang niini. Seizure niya, atake. Amo man yun na siyang gakson kung atakihon na siya sir. Amo na siyang gakson niya. Kung kuan mo kurog-kurog yun siya, amo siya ipasandig, di sa namo siya pahigdaon. Mao yun natin nga iyahang nakuanan. Labihan ang pagbangutan sa inahan sa nahitabo sa incoming grade 5 student nga gihulagway nga kugihan. Kuan pa, wala ako tong gida siya pagpa-enroll dito pag sa iyahang mangod, nagpa-enroll man ko gahapon. Ani siya ako din man ko, ini kaugma lang ta karon unta to. Sakit sir eh. Yung sakit tag mawagtangan jud ano. Samtang ang kapulisan gustong masusi ang tanan nga anggulo. Gawas sa medical condition sa bata kun duna bay foul play. May rekomendar sila nga mapaubos sa autopsy ang patayng lawas. Although wala lang sad po, wala dyan na-diagnose, wala nila napacheck sa specialista nga magkakuan o diagnosis o kung sa mga itabo nga mag-seizure po niya siya. So, mausad po na ang ato ang i-consider. Pamuan po tayo sa mga kisay mga nakakita na may mga nabantayan sa area, kay masisad po doon sa sagpon ang mga posible na mga pagitabo sa kamatayon sa mga victim, but mo na ato ang i-check ang tanan. Nico Sereno, Balitang Bisdak.